Maayong gabi kanatong tanan. Welcome na usab sa ato ang programa nga giuluhan og The Snare of the Devil o ang bitik sa yawa. Ang bitik sa yawa nga didto nato makaplagan sa mga pagtulunan nga sayop og doktrina nga iya sa yawa. Now, ingon man kini nga programa usa kini ka pagpaningkamot sa pagpakita sa pagtuon, sa pagpakita o pagpadayag sa kamatuoran aron kita makakat-on o makahibalo sa kung unsa tinuod nga naisulat sa balaang kasulatan o kamatuoran niini. Naingon nga pagpadayon sa niagi nga series o katong una nga atong gidiscuss, nagdiscuss ta kabahin sa doktrina sa rightly dividing of dispensationalism. Ingon man karon ang atong pagtuon usa kini kasumpay. Sa una nga pagtuon nato atong gisgutan didto ang pagtulon-an sa rightly dividing nga nagkuha sa libro sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 15. Unya ang atong gibuhat didto atong gibasa ang tibuok chapter sa 2 Timothy chapter 2 gikan sa verse 1 hangtod sa verse 26 ingon nga mao'y katapusan nga bersikulo. Kunya atong nakita dito nga ang gitudlo sa rightly dividing nga doktrina nga pagbahin-bahin sa programa, pagbahin-bahin sa plano sa Ginoo, pagbahin-bahin sa mga katawhan, pagbahin-bahin sa mga sinulat, wala gyud na hisguta didto sa mga bersikulo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2. So strange nga ideya ang ilang gibutang didto, kunya walay mabasa. Di gyud nato makaplaga ng ideya sa pagbahin-bahin didto. Gisgutan ni Apostol Pablo. Karon ingon nga pagpadayon, ingon nga dugang nga pagpakita og kaathag og kaalam arong mas masabtan nato ang punto ni Apostol Pablo sa libro sa ikaduhang Timoteo sa punto sa iyang pagsulat o sa purpose sa iyang pagsulat unsay ganahan niyang ipasabot sa maong pagsulat niini o sa mga sinulat niya. Importante kaayo nga ato ang masabtan ang mga kamatuoran o kahimtang sa tawo nga gasulat o sa tawo nga gisulatan. So ato ang sabton ang kahimtang ni Apostol Pablo, unsay sitwasyon niya, unsay mga kamatuoran nga kabahin niya, o kahimtang o sitwasyon ni Timoteo o mga kamatuoran kabahin ni Timoteo. Kay ang maong sulat, ang unod niini may kalabutan sa mga kamatuoran o kahimtang sa gasulat o sa gisulatan. Arong mas masabtan nato. Now ani nga bahin ato sang unahon pagsabot ang kahimtang sa gisulatan. Ang mga kahimtang ni Timoteo o kamatuoran ni Timoteo ingon nga siya mao'y gisulatan. Dayon arita sa kahimtang o kamatuoran ni Timoteo ato lang gisigutan usa ang tulo ka kamatuoran kabahin ni Timoteo. Unya ang uban nga mga kamatuoran o kahimtang ni Timoteo atong gisigutan sa sunod na pud nga mga higayon. Now, ang kamatuoran kabahin ni Timoteo adunay tulo ka kamatuoran nga atong gisigutan diri. Unya atong tun-an kung unsay koneksyon niini sa pagtulon-an sa rightly dividing. Now, adunay tulo ka kamatuoran mahitungod kang Timoteo. Una, ang kamatuoran nga si Timoteo sa wala pa sila magibalag ni Apostol Pablo, si Timoteo usa na ka tinun-an, disciple na siya. Ikaduha, sa wala pa magibalag si Apostol Pablo o si Timoteo usa na ka magtotoo. Dahil ang ikatulo nga kamatuoran, sa paghibalag ni Apostol Pablo o ni Timoteo, si Timoteo iyang gituli. Na unsa may kamatuoran o pangadugang niini. Na una nga kamatuoran nga si Timoteo tinun-an na daan sa wala pa magkita sila ni Apostol Pablo. So buti pasabot nga dili si Apostol Pablo mao'y nakapahimong tinun-an ni Timoteo. Unya dili pod si Apostol Pablo mao'y nakapahimong magtotoo ni Timoteo. Apan si Apostol Pablo gani mo'y nakapahimong tinuli ni Timoteo.
Now, kani nga kamatuoran, asa nato di makaplagan, atong basahon ang libro sa Buhat, Kapitulo 16, versikulo 1 hangtod sa versikulo 3. Acts chapter 16, verse 1 to 3. Atong basahon, kay dito nato di makaplagan kining mga kamatuoran na. Atong basahon ang pulong sa Ginoo. Acts chapter 16, verse 1, sa Bisaya nagingon, og nakaabot usab siya sa Derbe og sa Listra. Kaning gingong nakaabot siya, ang siya diri si Apostol Pablo. So pag iyon nga, og nakaabot siya sa Derbe og sa Listra, si Apostol Pablo nakaabot sa Derbe og sa Listra. Og ania karon didto may usa ka tinun-an, ginganlan si Timoteo, anak sa usa ka babayi nga Hudiyo nga mingtuo, apan ang iyang amahan Gresyanhon. Bersikulo 2, og niini nagahatag og maayong pagpamatuod ang mga igsuon sa Listra og Iconio. Bersikulo 3, buot ni Pablo nga siya muuban kaniya sa iyang paggikan og iyang gidala siya og iyang gisirkonsidahan tungod sa mga Hudiyo nga didto ni adtong mga dapita, kay hingbaluan sa tanan nga ang iyang amahan Gresyanhon. So Acts chapter 16 verse 1 to 3, adunay tulo ka kamatuoran, si Timoteo usa na ka tinun-an, usa na ka magtotoo ug usa ka tinuli. Ang una og ikaduha, sa wala pa magibalag si Pablo ug si Timoteo, usa na siya ka tinun-an ug usa na ka magtotoo. Now, unsa may kalambigitan niini kabahin sa doktrina sa rightly dividing? Ato ang masabtan manggod nga una, si Timoteo ang iyang pagkatinun-an dili gikan kang Pablo. So posible asa man gikan ang iyang ang iyang pagkatinun-an. Now, ang pulong nga disciples or disciple sa daang tugon usara ka verse nga akong nakit-an nga naa ang pulong disciple sa Old Testament nga libro. Dito na makit-an sa Isaiah chapter 8 verse 16. The rest nga mga verses nga naggamit sa pulong disciple naa na sa Old Testament. Now sa Matthew chapter 5, dito na to makaplagan nga si Kristo na ay mga disciples. Dayon pag Acts chapter 1, naapoy mga disciples dito silang Apostol Pedro. Nga sa Acts chapter 1 verse 15 gani, pagtindog ni Apostol Pablo sa taliwala sa mga disipulo, ang iyang gisigutan adunay 120 ka buok nga mga disipulo dito. Dayong sa nagpadayon sila pag abot sa Acts chapter 6 verse 7, nidaghan og maayo ang ilang mga disipulo. Atong basahon pagkadyot ang Acts chapter 7, nag-ingon nga, og mikaylap ang pulong sa Dios og ang gidaghanon sa mga tinun-an misanay sa hilabihan gayod sa Jerusalem. Og usa ka dakong panon sa mga saserdote na nagmasinugtanon sa pagtuo. So pagka Acts chapter 6 verse 7, ang mga disciples nidaghan gyud sila. So dito posible nga si Timoteo usa sa mga disciples dito nga gikan sa 12 ka apostoles. No, ang pagka tinun-an ni Timoteo dili sa tinun-an ni Apostol Pablo, kundi posible nga tinun-an siya sa 12 ka apostoles. Ikaduha, ang pagka magtotoo ni ni Timoteo, dili siya magtotoo nga si Apostol Pablo mo'y nakahimong magtotoo niya. Kundili asa man gikan ang pagka magtotoo ni Timoteo. Now, kung ato ang basahon ang libro sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 5, si Apostol Pablo nag-ingon kang Timoteo. 2 Timothy chapter 1 verse 5, nag-ingon siya nga, sa nahinumdum ako sa lunsay nga pagtuo, naay lunsay nga pagtuo, unfeigned faith. Nga anaa kanimo nga unang nagpuyo diha sa imong apuhan nga si Loida, og sa imong inahan nga si Eunice, og nalukmay ako nga anaa usab kanimo. So naanay unfeigned faith si Timoteo nga didto unang nagpuyo sa iyang apuhan, dayong sa iyang inahan, dayong didto na di Timoteo. So ang pagka magtotoo ni Timoteo, dili siya magtotoo nga si Apostol Pablo may nakapahimo niya magtotoo, kundi gikan sa iyang apuhan.
Na kung imong tun-an nga ang pag ang sitwasyon sa panahon nga si Loida ang apuhan ni Timoteo usa ka magtotoo, asa pa man si Apostol Pablo ani mga panahon na si Apostol Pablo nakabig na ba o basig kato pa siyang sa ulo nga naglutos sa mga luwas o sa mga magtotoo sa Jerusalem ni adtong panahon na. So dili gyud gikan ni Apostol Pablo ang pagka magtotoo ni Timoteo. Dayon ikatulo ang kamatuoran kabahin sa pagkatinuli. Ang doktrina sa pagkatinuli o ang pagtulun-an sa pagkatinuli gikan gyud na gasugod ni Abraham sa Genesis kapitulo 17. Dayong nahimo po ng pagtulun-an sa Israel sa Exodus chapter 12 verse 44 o Leviticus chapter 12 verse 3. So usa ka tulumanon sa mga Hudiyo o sa Israel ang pagkatinuli. Na usa ka kamatuoran nga si Apostol Pablo pagyoy gatuli, si Apostol Pablo maoy gapasunod ni Timoteo sa tulumanon sa Israel. So unsa may kalabigitan o koneksyon ani nga kamatuoran kabahin sa doktrina sa rightly dividing. Ingon ani magud ang gitudlo sa rightly dividing. Gatudlo man ang rightly dividing nga lahi si Apostol Pablo og ang 12 na ay Pauline distinctiveness nga pinasahi siya sa 12. Lahi ang iyang ebanghelyo, lahi ang iyang mayong balita o ang gospel, lahi ang paglaom, lahi ang iyang grupo, ang grupo body of Christ, ang Israel, lahi ang Israel sa body of Christ. So naghatag magud ang rightly dividing og pagtulun-an sa pagkabulag o pagkalahi. Bulago nila ang Israel o ang body of Christ, iyang ibulag si Pablo sa 12 ka apostoles o ni Kristo sa iyang earthly ministry. Inana magud ang gitudlo sa rightly dividing na unsa may koneksyon ani nga kamatuoran. No kung inyong tun-an ang kamatuoran kabahin ni Timoteo, ang pangutana manggod ani, asa ninyo ibutang si Timoteo? Body of Christ o Israel? No? Kamo nga gatudlo og rightly dividing o gatudlo og dispensationalism o kamo nga gatuo og rightly dividing o gato og dispensationalism. Pangutan-on ta mo, asa ninyo ibutang si Timoteo? Body of Christ o Israel? Nga una, kung ingon mo nga si Timoteo member sa body of Christ, si Timoteo wala siya nahimong tinun-an ni Apostol Pablo, kundi nahimo siyang posibleng tinun-an sa 12 ka apostoles. Ikaduha, dili si Apostol Pablo mo'y nakapahimo niya magtotoo, kundi ang pagkamagtotoo niya gikan sa pasayang apuhan. Unya ang apuhan niya Hudiyo, kay ang iyang inahan Hudiyo. No, sa mga pagtulunan sa Hudiyo gikan. Ikatulo, gituli si Timoteo. Ang tinuli o ang pagkatinuli usa ka pagtulunan nga didto sa Israel. Nga nahimong tulumanon nila usa sa mga balaod nga gihatag ni Moises. So asa man siya ibutang? Kung imo siyang ibutang sa body of Christ, nakita ba nato ang kamatuoran nga wala siya makabig ni Apostol Pablo? Now karon kung mayon punta nga adili ay di si Timoteo diri sa Israel. O sige, sa Israel pura to sa ibutang. Ingon ani na pud mahitabo. Nganong gisulatan man sa ni Apostol Pablo og libro nga dapat wala sa ilabot sa body of Christ. Ikaduha, ngano man pong gikuyog siya ni Apostol Pablo sa iya pagmantala sa maayong balita sa mga Hintil. No, kung mayon punta nga member siya sa body of Christ. So mao na pangutana nga kung tinuod ang doktrina sa rightly dividing, asa man ninyo ibutang si Timoteo? Kay inyo mang bulago ng body of Christ o ang Israel, inyo mang bulago ng 12 ka apostoles o si Apostol Pablo, asa ninyo ibutang? Sunod nga punto, sa pagsulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 versikulo 15 nga nag-ingong, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa pagsulat ana ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, kung ang ipasabot sa pulong rightly dividing the word of truth, maunang gitudlo sa mga nagtudlo og rightly dividing og dispensationalism. Nga bulagon ang Israel og ang body of Christ, ilahi si Pablo og ang 12. Asa man ninyo o ang pangutana, makarelate ba si Timoteo? Makasabot ba si Timoteo sa maong gisulat ni Apostol Pablo?
Dili ba makaingon si Timoteo siya kagalingon, "Uy, asa malaman ko ani day mo lugar?" Nga wala day siya kabalo nga ako gasugod ko nga nahimo kong tinun-an didto nila sa 12. Nya nahimo ko magtotoo dili niya gikan. So kung mayon ta nga ang rightly dividing separate ang program. Lahi ang programa sa 12, lahi ang programa sa Apostol Pablo. Lahi ang plano sa Dios ni Apostol Pablo, lahi ang plano sa 12. Lahi ang pagtulon ni Apostol Pablo, lahi po ang pagtulon sa 12. Makasabot ba si Timoteo kung maunay punto sa 2 Timothy chapter 2 verse 15? Ha? Kung inana ang ato ang pag-interpret sa mong verse nga ang rightly dividing the word of truth, pagbulag o pagbahin-bahin, si Apostol Pablo nga gasulat ngadto kang Timoteo, ang iyang gisulatan makasabot ba sa punto nga ganahan ipasabot ni Apostol Pablo kung ingon ana man gana ang punto? Dili. Maunay usa ka bahin nga wala kasabti sa mga gatudlo og rightly dividing og dispensationalism. Wala nila sabta ang sitwasyon sa gasulat ug ang kamatuoran kabahin sa gasulat ug ang sitwasyon ug kamatuoran o kahimtang sa gisulatan. Asa man nila ibutang si Timoteo? Unsaon pud pagsabot ni Timoteo sa ilang pagtulon-an nga giingon? So dili. Now, wala nila masabta sa katudlog rightly dividing nga ang mga tao nga nag-alagad ngadto sa lugar sa mga hintil o sa giingon natong mga membro sa body of Christ, mga Hudiyo. Ang mga katawhan nga gikan sa Israel mao'y nagmantala sa maayong balita sa lugar sa mga hintil arong mahimo silang member sa body of Christ. So kung imong bulagon ang body of Christ o ang Israel, so imong gibulag ang gamantala o ang gimantalaan. Kinsa may mga kauban ni Apostol Pablo sa pagmantala niya sa maayong balita ngadto sa mga hintil, mga Hudiyo, mga gikan sa tiilan sa 12 ka apostolis, si Silas, si Barnabas, silang Timoteo. No? Nya naapoy pagtulon ang rightly dividing nga gaingon nga si Apostol Pablo mao'y master builder sa body of Christ, siya mo'y katukod. Apan wala nila kasabta gani nga sa matag lugar nga giadto ni Apostol Pablo sa lugar sa mga hintil, sa Efeso, sa Tesalonica, sa Colosas, sa Pilipos, aduna nay magtutuo daan didto na nagay synagogue of the Jews, mga Hudiyo. Ingon man gani, ingon nga kamatuoran sa pag-ingon sa pag-adto ni Apostol Pablo sa lugar sa Macedonia na ay problema nga nahitabo dito. Unya unsa may ingon ni Apostol sa ingon ni Kristo, ni Apostol Pablo nga nag-ingon siya nga, "Be not afraid, for I am with thee." Kay ako yung kanimo, I have much people in this city. So naa na ko yung mga katawhan aning syudara. Ya mo pay pag-adto ni Apostol Pablo dito, mao pay pagpantala. No kinsa may nagkabig atong mga tawhana nga naa na may katawhan day ang Dios. Ya katong mga katawhan dito dili to member sa body of Christ. So kung dili to member sa body of Christ, nganong iya mang gisulatan ang taga Pilipos? Sumiyon punta nga si Timoteo dili member sa body of Christ. O nya nganong iya man pong gisulatan? So kung iyon punta nga si Timoteo member pud siya sa body of Christ, unya hunahuna na to nga si Timoteo wala siya mahimong magtotoo sa pagtulon-an ni Apostol Pablo kundi sa mga pagtulon-an nga nauna pa niya. Maunay wala kasabta sa nagtudlo og rightly dividing kay gipaningkamutan nila og bungkag og bulag og paghatag og kalahian. Nga hasta ang body of Christ ilang gibungkag, ilang bulagon ang gamantala ug sa gimantalaan nga lain nga grupo ang gimantalaan, lain pud ang grupo ang gamantala. Nga dili member sa body of Christ ang mga gamantala di ay kay mga Hudiyo man to sila, Israel. Katawhan sa Israel. No? So dinhi nato makita nga ang pagtulon-an sa rightly dividing daghang mga bahin ug kamatuoran nga naa sa balaang kasulatan nga wala nila kasabta. Unya gatuo sila nga nahimo na silang manggilamon apan sa pagkatinuod nahimo silang kulang sa kaalam. Og dinhi nato makita nga ang pagtulon-an sa rightly dividing daghang mga sipiyat og dili na mao'y gipasabot ni Apostol Pablo ang gipasabot nila sa ilang doktrina karon.
Kay dili yun na makarelate si Timoteo sa ilang mga pagtulon nga gitudlo kabahin sa rightly dividing the word of truth. So ang rightly dividing the word of truth nga doktrina o dispensationalism usa ka doktrina nga sayop og daghang mga kamatuoran nga gipangbali niini. Now sa dugang o sa sunod nato nga mga pagtuon atong hisigutan ang mga dugang nga mapagpakita sa mga kamatuoran kung unsa pay mga sayop sa doktrina sa rightly dividing o dispensationalism. Ato pangtun-an pag-ayo og atong ipakita didto ang mga kamatuoran nga dapat natong makitan. So daghang kay salamat sa inyo ang pagpaminaw o paglantaw og hinaot nga kamo makakaton, makakita sa kahayag og kamatuoran aron dili kamo mabitik sa litag sa yawa og aron dili kamo makabuhat sa iyang kabubuton pinaagi sa pagtuo sa mga sayop nga doktrina. Daghang kay salamat ug kung aduna kamoy mga pangutana pwede ninyong i-comment sa comment section sa ilalom o kung aduna tay higayon atong tagaan sa pagtubag. Og daghang kay salamat og ato ang hangyoon ang matag usa sa paglantaw sa sunod nga mga series o video sa ato ang pagtuon kabahin sa balaang kasulatan. Daghang kay salamat og maayong gabi kanatong tanan.